Ang pangutana mahitungod sa pagkabanhaw. Marcos Kapitulo 12 versikulo 18-27. Anya may mga Saduseyo nga miduol kang Jesus. Kining mga tawhana wala nagatoo nga may pagkabanhaw. Nangutana sila, magtutudlo, gisulat ni Moises kanato kini nga balaod nga kon mamatay ang lalaki ug wala sila'y anak sa iyang asawa, kinahanglan nga ang iyang igsoon ang mga asawa sa nabalo aron makaanak siya alang sa iyang igsoon nga namatay. Karon, may 7 ka managsoon nga lalaki. Ang kamagulangan nakapang-asawa, ug namatay nga walay anak. Busa ang balugi pangasawa sa sunod nga igsoon ug namatay usab kini nga wala makapaanak ni adto nga babay. Busa ang balugi pangasawa na usab sa ikatulo ug mao gihapon ang nahitabo, hangtod sa ika-7 nga namatay usab nga wala gayud makapaanak. Sa katapusan ang babay namatay usab. Karon, kon moabot na ang pagkabanhaw, kang kinsa man siyang asawa, kay silang 7 nakapang-asawa man kanya. Mingon si Jesus kanila, sayop gayud kamo, kay wala kamo makasabot sa kasulatan ug sa gahom sa Dios. Kay kon mabanhaw na ang mga patay, dili na sila magminyo ay, tungod kay sama na sila sa mga anghel sa langit. Karon, ang mahitungod sa mga patay nga mabanhaw, wala ba kamo makabasa sa sinulat ni Moises mahitungod sa nagdilaab nga sampinit, dinmingon ang Diyos kang Moises, ako ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, ug ang Diyos ni Jacob. Ang Diyos dili Diyos sa mga patay, kon dili Diyos sa mga buhi. Busa nasayop gayud kamo.